Mayong gabi mga higala. Karon naa pa mi diri sa Pugisi. Nga nakakuha na mi og duha. Kuan pantat og tilapia mo kuha. Na. Pantat. Ano yung pantat? Okay. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay. Hindi pa kana. Ito mo try. Da. Tay lagi. Nadugangan na among kuha mga higala. Dugangan og duha upat na tanan. Duha ka tilapia, duha po ka pantat. Sa duha. Do. Oh. Na. Pagbila ay naminuot ko ah. Kita isda. Tilapia. Pamig isa. Pila na ang kuha tanan? Bali 5 na tanan, 3 ka tilapia, 2 ka pantat. Okay kayo. Okay kayo. Harusel man tilapia na ako tirado Oy, subok. duha man day ka buok. Harusel man. Dai kuha pana. Di kuha sang pana. Okay ni makuha ni. Okay. Dili kay katunga ya. Be sana Ano pa ko kakuha doon? subok og tilapia. Subok og Dako kayo. Puwa. Puwa nga tilapia. No? Giant. Sayang. na. Puwa no? Pakas ah. Ha? Ay. Pakas na. Dili na pa ako. Ito yo. Okay. Ata na di. Puwa diri nga. Okay kayo. Tilapia na. Okay kayo. Okay kayo. Okay, tanaw na to. Daghan na kayo. Lubi ka buok. Pila na? Lubi ka buok. Impas. Balik na ko kujo kada. Pumok mo gud. Sa dagat. Kamo bola kung takot tayo mo tulong dali. Galingan. Pungkol. Oh, retire na ko. Ayo. Ya, kumusta man ang first time nga experience? Okay kayo. First time pa na ako ni pag-uban-uban karon sa mga inani. No, gabi po gyud. Lingaw. Lingaw kayo gyud ay. Bay, kuha nimo. Baby ka buko niyo. Daghan kayo, mga dagko pa gyud. Right. Okay kayo gyud. Katribo Madagoy Masalom, higaunon na tribo ta Misamis Oriental Madagoy Masalom. Shout out nako si Ate Inday Busutros, din ang iyang mga anak si Jubil Busutros o si Jubilin. Labi na sa akong classmate nga gwapa si Juan Zini Busutros.